Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong gabi ka natong tanan no, kumusta? O karon day no, atong ipadayon ang laing sumpay ning Sugilano no, o sa dili pa day, akong basahon ning naipipila nga nag-comment, si Noel Mangkikis. Salamat sir, and more uploads, God bless. Salamat kayo no, sa pagpaminaw no, Noel Mangkikis o kang Migs Drama Vlog. Walay adlaw diri samot walay gabi mister. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Migs Drama Vlog amping piramide ha no. Ug kang Ami Alexander no from Atlanta, Georgia. Thank you kayo sa pagpaminaw no. Nice dong. Salamat kayo no Alexander no. Ami Alexander from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa pagpaminaw. Ug kang James Sabrero no. Thank you kayo sa always ni mga pagpaminaw no sa mga sugilanon nga gikan sa main drama og sa tanan no nga nagsunod din drama no, shout out yan yung tanan amping mo pirmi og ayo taon kalimot no sa pag-subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo no kung naki bagong i-upload no o mga sumpay nga drama. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Og karon di ta maglangan ni ang laing sumpay ning Sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Mahal kong kaaway, part 12. Just play them two bars of stardust. Manigbas ka? Oo, isa man. Gusto kang wikan or kunya, ha? Basta. Hindi ko mga ble. Ablihin ng pultahan! Hoy! Yun sana ni mo puntahan! Gitigbas! Hoy! Pinagtigbas ang pultahan, uy! Di na mo! Kung dili ka gusto ako ng tigbason, ablihin ni... Alexa! Nabuang na ka? Aw! Di balihin ang imong kabuang dili sa kong utok iyan? Ablihin ng pultahan ba? Isuka na ginagayahan na, Unsa man? Dili na ni mo ablihan, ha? Dili! Kay na kay sundang! Dili di ay, ha? Alexa! Ay nagub ang pultahan! Nayabag ka naman yun, oy! Uy. Hala. Nihilom lagi ka Mayong pagbaminaw sa Lex Pino. Hindi ka pwede tingali ni Bayhanag, wild. Laina din yung aligsa nga. Masutan sa utok Manigpas man day. Ako gining isumbong ni Papa. Kailan din yung iyang asawa. Hain mo ka ni Bayana. Mingaw naman sa gawas. Wa ba ka di mo balik sa takat? O di ba gikuhag balik ang tiguang nga iyang gidakan niya din Wa naman siya nagsaba-saba sa gawas. Pastilan. Nadaot na kinagsamot ang pultahan nga kagubao na. Mingaw na kita. Liliong rin ako Wala gisas gawas. Mingaw naman. Unsa day magli... Alexa! Ayaw Ayaw kong tibasa Huwag kay sundang nga da. Ano? Ako nang gibilin sa kusina. Kay ba sinog? May naikanyat na kang tigbas. Ay na namang tanawin na nagkabuang og likay na ako ganiha. Ay, maradyo kang nakakitag abat. Kaya apat mo bitaw ka. Reaction lagi kang kadar na iyan. Mara ka kandidatas ladlad. Inom na. Sabay di mahadlo kong sundang. Laki lang ka. Imong gitigbas ang pulahan, no? Masukong sa Papa kung makakita siya ng putahan nga imong gisamaran. Ay,
Maayo na gid na ako mo inartista, uy. Uy. Tanawa yan ang pultahan ko, nakuba ba na? Magluto na ko, uy. Kay gutom na. Dali arang nakapaos ni Alexan ako eh. Mayo! May adlaw! Ni auntie ko. Mayong adlaw! Nako'y dang tambal sa sabad! Sabi na ang kambal. O, niyang kwarta. O, sir, makalakaw na ka. Makatarong na kag-istorya. Nawata na ng kwarta. O, sibat na. Ha? Sibat na. Papusil ka? Uy, Da. Sibat ka lagi. Dili na ako makapaabot sa biyahe, ugma. Kinahanglang ugma sa buntag. Moabot na ko sa Isla Verde. Makalikot sa bisiyan da. Ako magkinunti ang kisaaran nga mo idadon siyang pagbakasyon sa Isla Verde. Ang iyo naman hinungkundatan nga ina-ina yung gikauban. Lamig man sa dining. Simple lang haluto sa corned beef. Nganong wa mo kuno bukaw, ha? Manihapon naman day. Masakiton man ka. Hindi walang takatugawa. Ukaray na ko kay gutom na. Hukadugay mo. Hoy, agahon ko nimo. Personal assistant ka. Unya, di ko nimo atimanon. Dili na ron oras sa trabaho, oh. Awa, alas 7 na, oh. Imo na sab kong mami karon. Busa, paghukad og imo. Hoy, ukare ko. Ikoy, nakay kamot. Pagtunog ko kadug imo. Kanasa man ka magtunog trabaho, unya magkango-kango na ka? Susad. Unsa man? Nganong sus man ka diha? Oh, asa naman ka? Magpahangin sa gawas. Kaon na diha. Hoy! Hoy, dili hoy ang akungan. Alexa, ay nag-ilisi og hoy. Kitinuot kita eh. Biyaan ko eh. Di na ni madagulat pa yan, ha? Musuki man. Nindot putangan og balusters ang daplin sa paypayon. Unya, swimming pool nga mo connect sa dagat ditong dapita. Madagdagan gid ang moabang ining maong bay. Ay, nahibaw na ko kung unsay buhaton ining maong isla. Ano pahiyom ka diya? Ano naglantok dagat? Yan, nahibaw na ko unsay atong buhaton. Unsa sa pag-promoting dapita. Oh, unsa mo ka na? Himuan na itong istorya ang Isla Verde nga mo connect sa kugma sa imong amahan ug inahan. Oh, o unsa mo siguro ang istorya, ha? Mami? Maghuna-huna pa ko. Kanang mukagat sa masa. Kanang ma-interes sila nga moabang nining maong isla. Why nila may ang imong idea eh. Oh, nga naman. Doon na di kailang ideya. Abi na ko, waysod ng imong utok. Oh, ikaw ba? Nakaminos mo yung kag maayo na ko na. Oh, nga na di ikaw. Waka makaminos na ko. Ayaw lagi magtubag. Kung dili ka gusto mo tubag ko, ay sad pagyaw-yaw diha. Sad ka. Pasagdis ako diri sa akong tripping, be. Oh. Di ko kron sa cellphone? Oh. Naakay cellphone nga buhi? Why? Oh, hoy! Hoy, Ian! Hoy! Ayaw kong ilala! May miring na cellphone sa imong bulsa, nakadungog ko. Pawama ko ba? Manawag ko ni Papa nimo!
Nagkagsikreto na nga ako cellphone. Paminaw sa Lex Pinoy. Hello, Ian? Mira, anong nanawag mo ka? Wa lang. Gusto lang ko makabati sa imong tingog. Gimingaw man ko nimo. Busy ko. Napaka sa isla? Klaro lagi kayong imong tingog. Na-portion diri nga na-signal. Oh, maayo hinuon. Tood, padong na ko diha. Usa? Mo ka sa Isla Verde? Ayaw kalimot. Nga may promise ka na ako nga dadon ko nimo diha. Maapas na lang ko nimo. Aray! Oh, Ian? Noon sa ka? Hello, Ian? Aray, uy! Pahuwama ko ng cellphone ni mo. Bye! Kinsa man to imong gikasulti, ha? Wakilabot kung kinsa nga akong gikisulti. Ang bilin na imong cellphone ba? Aray! Uy! Buhay ako buho! Uy! Naabay na akong saman! Aray! Pahuwama lagi kong cellphone. Oo! Nana! Oh! Mangingilat ka? May lain na kang cellphone? Sitaw ka ni mo. Ang akong bada. Hello, Alexa. Dili, Amira. Iyan! Iyan sa sabay, ibalik ako ng cellphone! Dili ka mahimong manawag ni Papa. Di ko musugot. Usa? Unsa man to? Tingog ni Ian ug ni Alexa. Nag-away sab sila. Panahon na nga mupauli ko. Susihon ko ang kahimtang ni Ian ug ni Alexa. Pabutan ako sa kong pagbalik ninhi, ha? Og nga nung dili makamusugot ka manawag ko sa imong amahan, ha? Iyan? Basta lang. Gusto ko nga mag-away mo. Usa magkaklasiha sa anak? Muna magkagway-gugma sa imong amahan? Nakatagaan ka. Wa ako'y gugma sa kong amahan. Kay wa ko makabatyag nga iya kong gimahal. Iyan? Akong inahan lang ang nagmahal nako. Busa. Ang akong inahan lang ang angay kong malong. Iyan? Ug ikaw, sultihan ta ng handaan, ha? Kadili mo magtukay og ang akong amahan. Sorry ka na lang, Iyan. Karon nga nahipaw na ko kung unsa kang matanga sa anak. Tunan ko ang pagmahal sa imong amahan, isip asawa. Ug hatagan ko siyag anak. Aray! Iyan, sakit ng buktan ako, ha? Misaan na ba kang dili ko na pasakitan, di ka mahikap na ko. Way magbuot ako kung mahikap ko nimo. Oras nga mo mabdos ka. Dili mahitabong sa ako ng amahan. Tiguwang na nga akong amahan. Ug may sakit pa. Busa, kung mumabdos ka man, dili mahitabo nga ang akong amahan ang papa sa bata. Nakabati ka? Busa, ikaw. Ayaw na lang paghuna-huna nga magpahilabot ka sa laing lalaki ug imong ipaangkon sa akong amahan. Uy, hala. Si Sir Ed maninanawag. Hello, sir. Binoy, kinahanglang kuhaon ako nimo. Oh, sir. Karon ba dayong kumuha na sa akong gihatdan nimo, sir? Ay, salamat nga wa ko malit. Wa pa man ang ito mga sakyanan nga. Sakyan ni Sir Ed. Wala kami nga, walang dapito, uy. Ano himon sab din magpakuhan si Sir Ed? Aw din uy. Mura manonog, naongo na ni si Sir Ed. Unsa magyud ka hang gitaguan ni dapita? Asos, kuyawan ni dapita, uy. Wa ba kay mga tulisan nga nagpuyo ni dapita?
Oy, nanangaw to yung itom. Sa maningaw to, ay, karaan naman kaayo. Mura manigpurlo na to, ha? Nana. Mihono ng itom nga auto. Agoy, mura manigang salida nga, fantasma, eh. Kundi pagwapo mo gawa sa nautuhan, no? Lami, nagod kayo padagan palayo, dapita. Padagan, no, eh. Nana. Mo gawa sa sisirin sa itong nga auto. Agoy. Nanimawat ba yung akong balibo? Ay. Nana. Nakakanaw na kasi si Red. Nanaom na. Nanda na. Balik na sa agi. Uy, naunsan niya akong amo, eh. Di ba ka ni siya pangus mga Dracula? Dato ra ba kuno ng mga Dracula? Dato, eh. Ay, pastinlan. Sakto ra gyud ang oras sa imong pag-abot, Binoy. Bita, sir, ay naniguro ko, sir, oy. Di man ko gusto nga, masuko ka na ako, sir. Alala, sige. Mamiya na tayo ni Dapita. Okay, let's go. Ay, mula lagi kang gikapoy karon, sir, Maklaro ba, Binoy? Maklaro, oy. Maklaro kayo, sir, oy. Sir. Kinsa man tong itong nga auto nga mihatod nimo, sir? Binoy, nagsabot na ta, ha? Ayaw pag-iskot bahin sa akong yanay. Kalimti nga nagakita ka og itong nga auto. Makalagot yun si Ian. Wagit ko po mag-cellphone. Naunsa naman kasi ay karong mga oras, Murag nakabati-erbat to siya nga misinggit ko ganina. Bahala na silang maglalis, uy. Kung manawag siya ni Ian, may bawagit siya kung giunsa ko siyang anak. Ang tunto. Nagsigit pasok-pasok. Naunsa ka na siya? Mura man na siya guwak mahimutang. Mura magnabala ka. Ay, unsaon ni nako. Muan ni mas dira. Naunsam sa nibayhana. Anong nakahuna-huna na siya kaapas din, eh? Musamot may kagubot na yun, eh. Si Papa. Hello, Pa. Ian, kumusta naman si Alexa niya? Ha? Ian? Nga mo to ganiya nga mura man to misinggit si Alexa ganina? Ha? Kon. Mikat-kat mo ko siya sa kahoy ganina, Pa. Nahagbong siya. Mao na. Mao ba? Kunya, wa pa siya mapiyang. Wa man noon. Sige. Ana ba siya sa dool? Wa. Naglangoy-langoy sa dagat. Mao ba? Sige. Patawagan na niya siya nako, ha? Kung mahuman na siya kaligo. Pa. Sige. Bye. Bye. Importante gud di Papa ning iyang asawa da. Maklakot. Fresco na nga akong pamati. Hay naman to akong pajama. Natukog sa'yo. Ako nang humano ng akong drawing ugma. Aron na ikapakita ko ni Ed sa among pagpauli. Ay! Ganang nagtapis pa magagdol niya. Hoy, bastos! Kawas dito, ha? Panuway ka? Tawagan ka, Papa. Unsa? Hay, mga imo cellphone. Yeah. Karoon na panawag. Bibi. Sige na. Panawag na. Kumusta? Di mahimo nga magigsulti ka sa kong amahan nga wa ko si Mundol. Mamatigid ka sa mong panasultihan? Mag-ilis pa ko, tunto ka? Bilang na ako cellphone, be. Ano na panawag ni Papa? Ha? Dili, uy. Manawag na ko. Bala ka niya.
Ayaw pagsultihan nga niya ako sa mong kwarto. Oh, nga no? Mahadlo kang makapiso? Kung di ka gustong mag-uol si Papa, kinahanglan di ka musumbong sa tanang nahitabo nato dinhi sa Isla Verde. Pisita gid ni mo, uy. Saman, di ka manawag? Ang binal na ako cellphone. Manawag na ko. Hello, Ian? Ed, ako ni. Oh, Alexa, kumusta naman mo diya? Wa ka lisod-lisura ni Ian? Uwa man, kuan lang. Mingaw kay diri, uy. Kamera mang gundo, ha? Wa makakasamok-samok ka ni Ian? Uwa man, hinuon. Madok madig sundang ning imong anak. Oh, ha? Imo siyang gisundang? Yadlok ramang good. Sipat ba kay ning imong anak? Ikaw, kumusta naman ka diha? Nagpa-doktor ka? Oh, dito ko sa doktor. O, okay ra ang resulta. May noon. Kuan, Ed, kanusaban mo ang helicopter nga makuha na mo, ha? Si Ian ra ang nahibaw. Kaya sila ang nagsabot. Pangutan na lang si Ian. Okay. Pag-amping na ka doon ay, ha? Ayaw ko bala ka. Mag-amping ko. Pero, ingna si Ian nga mamauli mo sa dili pamuigo ang kusog nga bagyo din sa Pilipinas. Ha? Oh, Ed. Sige. Pag-amping, Alexa. Ikaw, Sab. Tayo palabis trabaho, ha? Ed, kaon yun, ha? Ayaw biya gid pagutom. Ikat. O niya, kanasama kang balik sa doktor. Kinahanglang at imanon ni mong imong kasing-kasing, ha? Nagkinahanglan ko ni mo, Ed. Okay, sige. Ganahan na kay kumapawali, ti, ha? Ipakuha na lang ko na diripi. Okay. Sige. Bye. Kalaod ba ni mong paminaw na Tsaka diyo? Mender na sa nagkatok ni mo? Narin sa phone ni mo, oh. Gawas na kaw. Oh. Nga namin tutok naman ka? Nasudla na sa nagbakukang ng utok ni mo? Ayaw na lagi pag unahon na bisan paghikap na lang sa akong kamot iyan. Kay nakakita ka ng nasa lamisa, Ang sundang? Yes! Sundan kit nga. O bag-o na ko ng kipaid. Busa, ayaw na lang kit pagpabuang-buang. Kawas na. Abi na cellphone ako, be. Ay! Panabon, oy! Pagintal man ka. Unsa? Sa imo tong gituyo, no? Paghagbungan ng tuwalya ni mo. Aron tintal lang ako. Unsa? Nayabag ka? Imong tudlong nakakawit sa tuwalya sa imong paglab niya sa cellphone? Gusto ka? Okay, sa di kaglawas. Oh. Madaras ako. Unsa man? Mugawas ka o patigbas ka? Oy, bugawas ako! Buang. Nindo taglawas ni Alexay. Hamis kayo og. Panway. Dili. Di mahimong maibog ko sa iyong lawas. Dili. Mauday nga siya ang gipangasawa sa akong amahan. Hello? Ian, kadlawan mo dunggo ang barko sa Piero niya. Ipakuha kong pampot paingon diha sa Isla Verde, ha? Ha? Nakabati ka ba, Ian? Paingon ako diha sa Isla Verde. Lira, kuan. Sige. Pero, buntag na ka na ko makuha diha. Kay maghuwat pa kong pambot nga mudunggo dari. Uy, buntag ako ni mo makuha. Unyan sa mana, ari ko magpundos barko. Check-in na lang muna dihag hotel. Or, di ba, pension house, doos pantalan. Kuhaan ang lagi ko. Oo, lagi. Kuha untag ka. Pero, magpaabot pa kong buntag nga. Dunay mudunggo din yung pampot. Huwag na yung pampot diha. Wa. Unsa? Sige na. Pangita lang yung pension house da, okay? Okay, sige. Pero, kinahanglan kuhaon yung ko ni mo, ha?
Oo, lagi. Kwaon ka. Ay, kabala ka. O, sige. Bye. Kipangkong ni Slira. Buot-buot, manik-apas na ko din eh. Ian? Kaysa man itong kasulti mo sa phone? Naniid ka na ko. Need ko taon. Ako'y nag-una ni mong gawas, no? Misunod ra ka. Tubagan na lang akong pangutana. Kaysa imong kuhaon. Wakay labot. Ay, hala. Ikaw litong hangin. Kusog. Unos na nagpaingon din, Ian. Nawa na. Tinuod makang giingon ni Papa nga dunay kami nga bagyo. May kaming bagyo? Oh? Oh, kun mo na. Tawagin na lang ang helicopter nga naghatod na ta din, Magpakuha na ta. Na, Friday pa sila mo ni. Dili na mahimo. Kinahanglang tawagan na nimo sila. Pero, Ay! Nakuha na! Karon gid yung tawagin helicopter, ha? Magpakuha ta! Uy, kakusog na bas uwan. Sige. Manira na tas ko din tono, no? Nakapanira na ko sa sala. Sir Ed? Sir, mura man, doon ay bagyo, sir, uy. Ay, doon na yun, Binoy. May lagunta kung dili yun maigo din sa atong dapit. Hala, no? Sila ka si Ma'am Beautiful sa isla, no? Oh, di ko may noon ang bahay dito. Iyan, sige na. Tawagin yung helicopter. Magpakuha na ta din, Huwag mo lupag ng helikoptero, no, eh. Kung di ko naani ang panahon. Paghuwat na lang diha. Manawag lagi ko. Misultim day tuod si Ed ganiha. Nga may umaabot na bagyo. Oh, Mas may pag nagpakuha ta ganiha da sa helicopter. aw, mo ning sa. Kung niingon pa lang ka na ko, nakakontak na ko dito sa helikopter. Oh, ano nga ko magsa? Ikaw may na-cellphone. Ikaw giduntang makamonitor sa dagang panahon? Mag-monitor yun ko nga, bakasyon mo na akong biyahe din eh. Kaya pag yun ni mo, uy. Igo na dito nga makasyon din, Trabaho sad. Survey o bakasyon. Wala itong biyahe din eh. Ay! Gusto na yun kayang hangin. Di pa na magkagubay ni Baya. Wala yun. Ano na kita din ni Maptas Bagyo? Ikaw man, God! Mangahoy man ka pirmi. Nakalimutan lang yung konsulti sa gisulting papa ni mo nga dili ito magpaabot ang bagyo din eh. Matay mahimo. Mao na itong kapalaran nga anhita maabtan og bagyo sa Isla Verde. Naglampa-lampa naman yung barko. Panuway ba yung bihay, awi? Yan ang naatol man sa nga dunay unos. Panuway! Adlaw, di ka mamatay? Okay, sa may dili mahadlok na mamatay, ha? Yan ikaw, di ka mahadlok na mamatay? Mga top sa may kusina! Naukap! Mabasa na kita ini! Kalma lang, Wim. Saka man. Ano pagpanik niya? Okay, sa may dili magpanik ini, ha? Kukutasan to sa kanan! Basta ko malungos na din, Masige! Dali, tigas kwarto. Ay! Ay, oy! Ay, nakong binagod! Ano lang pag inarti di ako? Bagyo na na, oh. Kung gikinang lang, magpakugos ka na ko. Magpakugos ka. Simbak ko ka diha! Mag-inarti lang gyapon ka, bisa bagyo na. Ah! Ang sana nung nilagog ko na! Bahala na kung sana. Dali, panago na ta. Kamanihoy! Tisa ka rin na bagyo! Pambuti mo. Lingkod na na suok. Hey, akong susiyon sa gawas kung saan nakahimtang sa lagyan.
kusog na gyud dito sa uwan ng hangin. Dili ba ka ni mahapay ang isla? Panuway ka dito sa. Pero magkiklapas. Ay, saan naman ni Uy? Gusto ko na magkus ka ba ko sa baod. Manawag ko ni Ian, di. Hindi pa kita kontak si Ian. Bagyo naman yun eh. Ay naman si Ian, huwag man mabalik. Ay! Ian! Ian, ay naman ka! Ian! Sumagat yung milago mo? Ian! O sagot ka, Ian! Dili ka mo tumagya! Ay, duklot na ka! Ian! Sige, sige. Huwag ka tumadat o giyong kahoy si Ian. Ian! Ian, nasaman ka! Natatugan na ka ng kahoy! Ian! Ian, tubag ako, oy! Naunsa ka ba? Ian! Ngiyop din niya sa gawa sa kwarto. Napaong na ang suga. Ian! Ian, tubag ako! Sino itabo ni mo? Ian! Aray! Kabang ko! Tigog ni Ian! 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 Ian, nasa ka? Ginugo! Ian! Yan ang nagyan ka magkanya sa sahog! Nasa man ka? Nasa lagi ka ba? Dali! Gunit ako! Dali! It's a prank! Panuhay ka? Nagbagyo na? Magprang-prang pa ka na ako bisita! Oh, asa mo ka? Hoy! Ang bakit mo? Hoy! Asa ka ba yung nguloy? Tabang ako! Nabangan ang naong ni mo! Huwag itin-bote sa kung saan ka! Isang kung saon yun ang tawana, doon na yun ang katok sa utok. Nanuwa man niya siya maliwat siyang amahan na buutan kayo eh. Oh, pahala ka lang sa ka. Di na ko mailag ni mo, no? Isang mag-unsap kag singgit diha. Alikta! Tapon! Huh, Frank, Renek dong. Ay kung ilara. Pahala ka. Magtago ko din eh. Mangita ko kasuksukan kung mahugdo mang ganining bay. Alikta! Ay! Tapon! Tabangan ang naong ni mo. Manakpong ko sa kong tungkan eh. Para di na ko makabatis tingog sa bisit nga iyan. Alexa! Tabang! Nadatugan ko! Alexa! Di na ni Frank! Tabang ako! Aray! Alexa! Tabang! Kasakit ako! Alexa! Alexa! Tabang! Tigit mo nung itawhanasin ka po ang na. Bahala ka na. Tabunan ako kung duman. Aron di na ako makabatis yung mga kabuang. Makalagot yun yung tawana. Isang unsa na lang masod sa uwa. Bahala ka diha. Di na ako mailat mo, no? Ay! Ay, ginukuno. Saan man yung unusa? Mura man mga kabugat ko. Pag yun na... Huwag naman magtingog si Ian. Bahala ka diha. Di nagyod ko ni mo madani ang imong kabuang Ian. Lord, please. Pagkalmahan na yung taon ng bagyo, please. Uy, hayag naman di ay.
man di ko din sa sahog kilik sa kama. Aray, kapinat sa kong tiil. Huwag man siya din sa sud sa kong kwarto. Walang kupukawas ang mauay. Tingali siya sa iyang kwarto. Mingaw magyudin sa kawas. Hala, kasagbot ko din sa sala. Naabli ko din ang bintana. Mong nakasod ang mga dahon. What's man ang nasa kusina? Kahoy man na! Hala, natumba din ang kahoy sa luyo. Unsaron? Unsaron nag-ako? May nag-ago di sa ilawom sa sanga sa kahoy nga nakasod din sa kusina. Oh, iyan? Tabangi ko. Tinuday mo singgit ka, B.E. Nayang ang kahoy. Naipit ako tiil. Ha? Pero, bugat kayo ang sanga sa kahoy nga nakapiit sa imong tiil. Tabangi lagi ko. Kakuya po na ko. Sige ka diyan. Huwat niya, ha? Dinoy, Sir, malakaw ka, sir. susiha ang balita sa bagyo. Mihapag naman din sa Cebu, sir, ug ubang kaislahan. Mao ba? Nanawag ba sila ninyo si Alexaw siyan? Lubat ang phone. Wa mon, sir, oy. Wa man sa manawag din ng CDs. Ay, naunsa magkaan duha. Manawag na to sila, sir, oy. Akal man lang, doon na ba kayo sakit? Nara, sige, handa mang auto. May meeting ko karong alas 10. Yes, sir, okay, sir. Unsa man, sir. Gusto kang tawagan ako si Sir Ian, sir? Nagsige na kong tawag niya. Sa iyang phone nga gigamit sa pagkontak nako. Pero, why response? Aray! Inaya magtigpas ng sanga, uy. Sakit kung malihok ang ipit sa kutiil. Unsa man ako pagkuhain kahoy nga nakatanday sa imong tiil kung dili na nakuputlon. Pangitang laing pagi. Kadiyot. Gusto, mangita kong gabas. Magkakita lang ang tako gabas. Makalagkot! Ibalik naman hinang ko din sa pera nga akong gigikanan. Kapanuway barko ha. Ibalik sa agi. Hello. Di ako sa pier. Wa pa ko makaabot sa himutangan nila ni Ian o Galaksa. Kay may balik ang barko nga akong gisakyan. Ay, lagi. Naningkamot man kung makuha na si Ian. Lagi. Kinahanglan makasalami si Ian. Paabot lang. Bye. Utrong makalagot. Sakita na gino eh. Kakuya po naman ko. Idi, katuog na lang diha. Aron dili ka kuyapon. Dali, anak. Lagi. Aray! Aray! Hinayag ko ka ba, soy? Grabe naman sa daoy. Utong na lang diha, God. Kay hapit na ni maputol. Sakit na kayo. Nagdugo ng tuon ako tilo. Piyong, unya utong. Usa? Utong na ba? Ay napagbinayot diha. Naputol na. Ian? Ian, ansa naman ka? Buhi pa ka?
Buhi pa. Aw, may noon. Dali. Tambalan ko ng tili mo. Bira. Arayam! Dinayan ako, Til. Sakit ka ako. Oops. Sorry na, God. Unsa ba yung akong buhaton, ha? Nagaka ko paingon sa kong kwarto. At di man ako! Oh? Alam kong singkahi? Pagkapiha ko kay naglain ang kakuntihan. Oh. Higa diha. Ay, lagod ko labnut-labnuta. Ibaldado ko. Kinahanglan madakag ospital, Ian. Pagkapiha ko na ko. Una pa nga yung tabang. Okay. Relax lang diha. Ayaw na. Oh. Unsa pa man, boss? Lisay kong t-shirt. Ubuhi ko. Uy! Malaka diha. Ikay hubod ang imo, oy. Nayabang hinoon ka? Di na mo maisang akong tiil, oh. Sakit kayo. Tapangi ko nga, makahubo ini nga akong karsones. Kaga. Ay lang ko nga kaga. Ambil ang karsones ni mo, be. Aray! Inaya, oy! Makalakot. Huwag pag-ibiyahe karong adlaw. Ugma pa ko no. Kinahala mo pa uli una ko sabay. Giahak ba dito eh. Ugma pa dito makapas niyan sa Isla Verde na. Kaayo bigay panghagis, uy. Hala, uy. Nansa naman yung kamay Pierre din nga kahoy. Nagkuba man eh. Ang mga kahoy, nagapali. Nangahapay yung mga mangroves. Gusto gini kayo itong bagyo ha gabi eh. Oh, ang tikuang. Si Noy Kanor. Kinang nang magkapangayo kong tabang ni Noy Kanor. Noy Kanor! Noy! Noy, naka din sa isla, Noy! Noy Kanor! Oh, may mitubag. Kami naman tingali ni Ian ang niyan sa isla, Noy. Masumay akong buhaton na ning tuwa na. Na-enjoyed man eh. Higop o na ining sabaw. Hindi naman ka. Anong hait magkakag tinanawan ako? Nganong wa man day ko ni mo tabang nga gabi. Hoy, lalaki. Kaya sabi ka na mo tabang ni mo, ha? Nga imo man kong gi-prank? Maong, sorry na lang ka. Aray. Tambali ko. Unsa may ako itambal ni mo? Nga dili man ta makalabang sa pikas isla. Guba ang Pierre. Way laing tao din sa isla. Wa si Noy Kanor. Aw. Kung wa siya, ikay tambal na ko. At iman na ko, aron mabuhi pa ko. Di pa ka mamatay ang imong piang steel, oy. O ilang jud kay ka. Sige na. Inom na ng imong kape. Mangita kog ikatambalan ng napaksit ni mong tiil. Iyan niya, oh. Nakaluto na ko, kaoy na. Kay mangita pa ko unyog ikahampulan ng imong tiil. Huy, pagmanta na diha, uy. Naunsa man ka, uy. Gamay naman kayo ng imong bunogod, oh. Ay pag inuay diha, lalaki ka. Maayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. Sas, mitukan na sa ng ka-artista ni mo ay. Ay, mo nagidnay na ani ni mo sa imong kabuang yan. Kunwa pa ko ni mo iprank na tabang unta dayon ta ka. Binuangan man sa tani mo, good. Aw, idi mirisi ni mo. Iyan? Iyan? Unsa naman sa nang ilarang imong gibuhat, ha, Iyan? Wala ka init, ha? Gihilantan siya. Unsa may akong buhaton ini? Tabang! Tabang mo! Nay Kanor! Nay, tabang
Suot ka ng kakahuyan. Basig na ay magkatabang na ko sa pikas bahin sa isla. Oh, sakayin ka nang naglutaw-lutaw. Salamat. Nay Kanoy! Tabang! Tabang, Nay! Tabang! Oh, uy, tawagin yung pampot nga naglutaw-lutaw. Ang samay akong buhatan, ini, uy. Bala na. Balikan na lang na ko sa iyan. Wala ang tao nga magkatabang na mo din, he. Iyan? Iyan, nansa naman ka diha? Uy. Ano? Daoy. Gitakigan man na siya maayo. Unsa may akong buhaton, ini. Iyan. Oh, tugnaw? Sige, habulan ta ka. Gatas. Sakto, kinang lang makainom ka gatas. Ay, aray. Nasakit ba sa niyo ginunitan? Oy, bisag gilantan ka. Buhay iko. Makuha ko gikatambal ni mo. Mangukay ko sa kumbag. Murag doon ako'y nadang tambal sa hilanat. Ay, naman itong akong bag. Ay, Tora. Nadalang unta na akong sudlanan sa tambal. Ay, salamat. Nadagad din ako. Kinahanglang makainom ang tambal sa hilanat si Ian. Ian. Inom mo na ining tambal sa hilanat ko. Sige na. Nena, inom mo na ining tambal. Kana, magbinuotan yung tao. Kaya wak biya lang katiman ni mo din eh. Ako ra. Sige, pahuway na. Maglugaw ko para ni mo. Ay paglangas niya ha. Ay. Uy, ilang ko. Magkuha ko habol para itabon ni mo. Naunsa man ito, Hana. Nagsalimong ang mani. Kalain na ining iyan kong hilantan eh. Pati manunon man di kayo. Wa bagyapon manawag si Alexa o si Ian, Binoy. Wala pa man yun, sir, oy. Naunsa na magkaaduha sa isla. Ipakuha na lang ko sila helicopter dito, sir. Nanawag na ko sa Eagle Air Airport. Wa pa di ay ipalupad nga helicopter karon kay nag-check pa sila sa kondisyon sa ilang mga sakyanan sa kahanginan. Uy, mao ba, sir? Mag-ampo na lang tanga na. Okay na sila dito, Sir Ed. Mauna lagi na mahimo na to, Binoy. Mag-ampo. Iyan. Kaon na. Nakalugaw na ko. May kayo nagkamata na ka. Unsa man ka? Gilantan pa ka? Kayo. Unsa? Ako man ninoy pasaninlan nga gilantan siya. Hindi mo pa dahil kong gitabang. Di ako mabuntagan nga basa ang akong gisulot. Ay, hilom na lang diya, uy. Kaon na lang. Ayun na pakiklaris na ako kay masakit to ba ka? Katali ba din mo masakit, uy? Makasakit mga. Uy, sa pagtuon mo na ako, gamhanan nga makahatag kong sakit ni mo. Basig kaliwat kag mamamarang. Oh. Huwag mo na kong gitrabaho. Saba diya, uy. Sige na, kaon na. Aron maulian ka. Mangita kong masakyan pa ingon sa mainland. Aron mapadoktor ka. Kana. Paning kamot pid na mabuhi ko. Ito mo bago kung ligkon mo sa akong amahan. Ug nga nagutang ako mangkang tulubakon. Nga ikaw may nag-ingon ining survey ining isla, ha? Apta na hinontag bagyo din, he. Basta. Santan ka kay wag ko ni mo tabang na. Hilom na di, uy. Sigbalik ka na, uy.
Kung mamatay ko din, balik kong tagid ka. Sapa diha, uy. Unay patay mo balik, uy. Duharay padulngan sa kalag sa tao. Impyerno ra og paraiso. Og ikaw, sa imong kamal dito, lahos kas impyerno dong. Kitang duha ang mangambak sa impyerno, mami. Ari, iyan buhi iko, ha? Kididaan na payata ka sa paghikap na ko, bisan sa kong panit. Buhi iko. Gitugnaw pa ko. Naihabol. Ikaw ang gusto kong hapol. Bastos! Ayaw ko binastos si Ian, ha? Binastos din ang musol, titas tinuod na tong gusto. Buhiin ang akong kamot. Kundi din ako buhian. Saan mo ko nimo? Magmahigit ka, kundi na ni mo buhian ang akong kamot. 1. 3 ra ko kutob, ha? Oo. Ihap-ihap. 2. 3. 3. Aray! Sa'yo nagkumutang at magtiil ramon. Ayaw, lagi ko kabuang ni Ian. Kay diligid ka makapildi na ako. Unsa man, imo pa kong yaga-yagaan? Ha? Huwag kay respeto, ha? Kung wa makadisiplina nimong imong inahan, ako'y mo disiplina nimo. Nakabati ka? Ha? Aray! Unsa man, isab pa ka? Tanang masakiton, magpuyo na. Di na magminal dito, aron dili na mabunalan. Salbahis ko din mong bayhan na ka. Hoy, ikay salbahis. Bugal-bugalan ko nimo. Oh, Alexa, nasa naman ka? Uy, pakan na ako, uy. Kaon din imo kay di ka pungkol. Pati man ako ba? Ati man na nang naong nimo. Saon man na mo inipagbiya din, Wa may magamit ng cellphone. Nabasa sa bang cellphone ni Ian. Pastilan. Pamputrigad ang among paglaom ini. Alexa! Nanawag na sa batlungon ay pahala ka diha. Alexa! Suga! Uy, hala. Wa man ay suga sa sud sabay. Sumiyang buhaton ini, uy. Alexa! Ngayon ba sabak man kay ka? Masa magkamukhaon ka na? Ngit-ngit kayo, uy. Butang yung suga dere. Guba ang solar. Mo nga, magkandila lang una ta. Di ko ng kandila. Okay, muratag namatay na. Oh, okay ka lang? Unsay pagtuni mo ining dapita? Doon ay shopping mall? O makabuot-buot ka kung unsa imong gustong paliton? Ha? Awan sa man. Napakong nang uni mo, maong nauyog ng utok ni mo. Maong magpataka na lang kag tabi diha. Sagar na kag demanda. Pangitag bagi. Ikaw may di masakiton. Mami, magata ka. Oh. At iban na ako kay anak magunin mo. Mayong Kung sa pagdiri pagbuminaw ako sa Lex kipuhat, Pinon. ha? Wa ta ka ati manadong? Ha? Antusan ang kanila. Kung doon ay multo nga muto nga din sa imong kwarto, aw, swerte ka. Kay doon na kay ka-istorya. Uy. Alexa! Ay, kung kadlo ka ba? Ilong dia, oy. Mami, didi ko ba? Ay, lagi ko pinastusi. Aray! Unsa ka? Pabunal ka? Di na. Aray. Kasakit sa kuwagtang. Ay, ikaw ragay masakitan nga makamates kong si misyon. Ay, salamat. Nakalokatagid kong daan itikat para ugma. Makaapasigit ko ni Ian. Pero, may tawagan una po. Kinahanglang maniguro ko. Uy, ang nihat na nawag. Hello, Yat. Hoy, Binoy. Doon pa lagi ko ikaw lagi nihat. Nga na nawag man kayat. Hoy! Ayaw ko nang libisan unsa, ha? Bastos ka na? Miyot man good ka para na ako. Isulti lang good ko good. O sa toyo di ay ni mo Yat. Panuway! Ayaw lagi kong bugal-bugali! Isulti na ni mo tuyo. Uy, kiduka na kayo, Yat. May balita na babae ni
Uwa pa, oy. Ikaw na nakibalita. I-share din rin ako, Miyatbi. Ala, naunsa man to si Miyat, oy. Suko man. WhatsApp din niya magkontak siyan. Salamat. Nahilom ng pastos nga iyan. Matuog na ko eh. Ugma, kinanglang makabiya na yun mi dinhi sa isla. Sabi niya, may nagkakos man ako. Oh. Iyan? Uy, panuway! Nga nung midog man ka na ako, ha? Mami! Sakit na! Itutula ka, ha? Og sunda ang lain pang-anib ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Mahal kong kaaway o please subscribe my YouTube channel. Maraming kayong salamat no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.